Koneksyon sa pagpangawat sa gadget store sa Tagum ug Turil giimbestigahan. Atong dawaton ng report ni Radyoman Bien Abanos. TXDC Radyoman Report. Yes, Radyo Manabi ng gawas karon ng pagpangutana ug pagdakong update connection ang duha ka pagpangawat gadget store sa Turil, Davao City ug sa Tagum City, Davao Norte. Sa pag-inabi sa District ng Davao kang Police Regional Office Alam spokesperson Catherine Police Major Catherine Lilaray nagparad na matod pang investigasyon aron masutak kung ano na connection ang duha ka insidente. Pagkakaroon na wala pa dugang impormasyon ng ipagawas ng opisyal. Una nang imutyang ni Police Lieutenant Colonel Edgardo Bahal, hepe sa Tagum City Police Office, ng alas 9:30 sa buntag ni 24, 2026 sa Barangay Magugpuis, Tagum City, Davao Norte. Nadiskubrihan sa mga staff nga nakawatan ng ilang gadget store. Ang total nga kantidad sa kawat nasa 1.4 million pesos o laing 44,000 na pesos ng halin. Samtang i-report sa di Police Major Cheryl Bautista ang hepe sa Turil Police Station ng alas 9:40 sa buntag sa susamang adlaw na si Ras Tagiya nga si alias Jan nga nakanawatan na kung nakawatan ng iyang gadget store sa Turil ng syudad sa Davao. Diin adunay 101 ka mga mahalon nga cellphone nga nag-agit sa mga kawatan nga nagkatidad sa 1.8 million pesos o nadagit sa pang 24,007 pesos nga halin sa tindahan. Kasama mo sa matag servisyo publiko, Radyoman Bien Abanos Tatak, RMN. Tatak RMN.